Okay, kiksanan mga daw kanito na once again niyagi po niyong alagat sa kanginan sa phone pa Aurelio Morales with my part nga po ni Randy Tayad. Okay, 2018 again may gala Year of the Dog. Salamat kayo nga kita ang gipuntag may panglawas karong panahon na miabot kita natong taas nga kinabuhi sa kay asap kita always say a prayer. Pero dito maglangan ang suratang po kato katakan pagtayad pinadakan ni sa kababae nga mapatawag lang sa ngan nga Lulit. Ako di ay si Lulit. Dili kay di matawag o kahasol gining ako. Kuan lang, ang ako lang ni amanggoy lalaki nga buutan ra baunta pero may pagka-amawon ba. Gibati na baunta kong kaluoy kay buutan lagi. Pero kuyaw lang ug musuol ang sakit sa pagkaamaw-amaw. Maumangkot ni ang mga paghitabo. At sad nga diri sa among barangay, magpista senior sadmi, mao nga nagpatawag og meeting ang kapitan. Pagkanindot tandomon sa akong retrato, manggiulaon kay bukid nun manintaon. Ispo ko mo'y... Oy, Gimoy! Oy! Adiyo tra usap eh. Hindi ka manguday, Lit. Ikaw rin gisangpit mong balaan ako ngan. Gimoy, dali sa kadiyot. Kinsa ka bang nagsangpit ka na ko, Lulit, ha? Kinsa ka, tubag? Ako, dali una pa. Si Lolita, gina eh. Lolita Di Mallorca. Unsa makituyo. Karon nagpes-to-pes na kita, nga no, Lolita? Suguon ti ka, okay ra ka? Nga no, di man ka. Masuko gani ko, gini mo suguon. Suguan lang ko. What is that, kabayong that? O what is this, kabayong andis? So, ana, ang darasang kaamaw ni mo ay. Lit. Unsa ba na may suguon ako, ha? Sugo lang. Unsa ba na? Usa ba na sa mga 10 commandments? Dili, uy. 10 commandments imong mata. Unsa ba na, Lit, ha? Ha? My dear, unsa na, ha? Tarong gud gimoy, uy, tingalig na. Ay makadungog ana imong sulti diha. Nga, anom na, Lit. Ay binuangi og my dear, ay kung sultian na, abi pa lang. Abi pa lang, abi. Depende lang sa ako, ano. Hatagan ni mo daw, tang kahulugan, basta ka nang pagkasulti, ha? My dear, huwag ginay malis, way malis. Nahala, sige, okay ra na gimoy. Kuan ba? Imong sungkuon ang mga tao dinis ato ha. Nga magpatawag og meeting ang kapitan kay kuan maghimo ta dinhi og lis ato ba? Magpista senior ta. Ay, kanar di ay. Approve. Dara dai pliti niya pagsikad lang ha. Ay, lang ng pliti. Dam ko yung bisikleta. Soro yung luna ko ang tanang mga tagi-barangay. Sige. Nya salamat daan ha, gimoy. Basta ikaw ulit. Matuman imong pagbot. Dinin sa yuta. Koto brasyuta. Amaw ka man, eh. Ano na kulit? Motor lang ko eh. Ha? Nariki motor? Nayaman. Turut. Amaw, ginis gimoy, uy. Hay, buwan-buwan unta. Buwan-buwan ginintawhana pero ang kaninto sad kay masugo gini mo. Musuko lang yung pagkaamaw. Hay. Bandilyo numero 1, bandilyo. Oh, even if others are not, even if others cannot, even if others will not, bandilyo. Oy, Giboy! Unsa na bandilyo ni mo, ha? Unsa na? Doon ay meeting laktoy. Gipatawag sa kapitan karong gabi, barangay hall. Meeting! Unsa na meeting ano to, ha? Bahay sa pista, senyor rin sa to. O gano'n man, ha? Unsa yung planos, kapitan? Doon ay pluvial processions bukid. Unsa? Sool sa kamaw ni ang kapitan. Ha? Unsa yung problemar processions bukid? Has kang amawa, gitaw na ng kapitana, eh. Basta doon ay meeting, pagaymoon, preparasyon sa tong pista, senyor. Bajay ba? Doon na ba'y sinulog ang paghimo na, ha, Gimoy? Doon na yung tingali, basta tambong lang sa meeting. Matambo ko. Kay doon na siguro proposal. Kung sa may proposal ni mo, Toy. Kinahanglan nga itong coast float. Oo nga yan ka, Toy. Ha? Libre lang suluban kag mascots baboy. Pura ko gilaw kang pilmi ko, ala. Oo. Tarong, ha? Tarong, Gimoy. Usay pagtuon mo na ako, ha? Baboy ko. Mura. Basta mo tambo ko. Ingnan, kapitan. Sige, di ka na. Bandelyo! Kanahan siya dito, ha, na. Tabaw pang kakanahan. Pweh! Let, hey, Lolita, my dear. Ay, yan sa naman gimoy ha. Ha? Napahibaw na ba nimo ang tanang taga-ato? Okay na, Let. Manambong silang tanan. Why may balibad? Nga naman. Gay naman ako nga libre snack. Uy, mao pa? Pero biop. Duway Amaw upi ka ba? man gimoy gimoy. Ikaw gid ay bugal-bugalon jud kay ka. Tinood yun, Let. Kay
Na mamaw ko basta makakita nimo. Mawa din ako. Ikaw gimoy no, ambot ang gyud nimo naon sa gid ka. Oh. Kuan mo tambong ko let og asa si Lolita tuam sa gimoy. Tambong gid ha, sure ha. Oh, tambong ito basta nakana sa ko. Padungog-dungog da. Hmm? Nga naman day gimoy ibog ka nako. Medyo gimoy like Lolita like gimoy. Simbak ko. Simbak ko ka nga o may misa de galyo. Hay nimo gimoya ka, maapil gid tag kaamaw nimo. Mayon talit. Unsa? Aron Paris na ta. Ay, buyag. Saman. Sugdan na tong meeting. Asok na to, kapitan. Okay, sige. Opening prayer na ta. Kisay mo lead sa prayer. Sige mo ilang kap. Gimay. Ikaw mo lead sa prayer, gimay. Okay na kap. Seminaryan man ko sa seminarista ba? Seminarista. May eskwela de kapag kapare. Siyem kong tambok seminar sa Philippine Counselors League. Mo ka ba? Oy, ano yung opening prayer na? Hala, pangadji na. Sige, okay kap. Please stand and repeat after me. Sa repeat after me na usap ni Ote, King? Sabat mo ba? Mo nang repeat after me. Astilan, madagitas ka amaw. Larga na, opening prayer na. Sige. Bless us, O Lord. It's a gift we receive from the bounty. Usa ka, gimo yung usama ka. Ay, laro ka mga onoy. Usa, opening prayer naman. O, di pa tamang tuwi kasama ka amaw naman. Klaro, ano yun? Sa di pa ta magsugod sa itong meeting, no? Murag nagduka naman yung uban. Usaw na kaawit, ha? Bawas duka ba? Kisabi mo kanta niyo. Ako kap. Si... Sige mo ilang, kapitan. Ako lang kap, kay pabilibon ko ng litas kong tingog. Sige mo ilang lagi. Sila to lang kap. Panahon na. Panahon itong yabag ba? Awa na. Yabang. Ikaw lang kanta, Lolita. Ikaw na lang. Kasi ayaw lang sa lulita ang pagkatawa na ito kap, kay mamuli ta sa ito Ha? Lolita na lang. Lit, ikaw lang Lit. Kapitan sad, uy, bugal-bugal mo nang imo, kap. Uy, sige mo ilang lagi ka. Ako lang kapitan. Ala, ikaw na lang laktoy. Kanta na. Larga. Ako lang, ako at sister. Ay, matistabi. Ay, sister. Tunong na. O, dele. Dogi ninyo lang. Okay. Para nini mo, mamlinin mo rin o. Okay. Larga. Ning polo nga among gipoy-an, tabukonon og kalawranan, dakong balot ang agianan, sa sakayan haduyan-duyanan, napaisolog nga likay-likayan, nagalilo ang kadagatan, walay kuyaw og kukalisan, kay amo mang naangdan. Inig-abot sa unos o bagyo, mo safety na kaming siguro. Way mo gula adlaw gabi, magbukot-bukot lamang sa kwarto. Iniglinaw na sa panahon, managat og manginas dayon. Kinabuhi nga islahanon ay malipayon. Okay. Ang atong meetingan, no? Mao ang pagpagandam kay ang atong pista nga senior dungan man sa pista seniors Basilica. Di ba? Pero sabihin niyo mga suggestions. Kap, kinahanglan magsinulog ta. Okay. O sa siya sa sinulog. Sinulog sa kabataan, kapitan, kay wapil ko ana. Kailan edad di mo gimoy? 14, kapitan, 14. O siya 14. 14 ko nga. Likod sa diha, likod. Yatag dagway mo. Kanahan gining tawanan yan, kanahan yan. Ay, ikaw laktoy. O sabihin mo mga suggestion nimo. Sinulog lang, kapitan, sinulog. Doon natin sinulog. Okay. Naman kap. Ang sunod na itong paksiso, no? Mao ang choir sa itong pangadji. Kita na lang maganta. Bitaw kap. Oo. Kita lay kanta sa pangadje, no? Kita lang, wala bay beranan. Kamao kay gimay anang mga kanta sa kanang sa tunin nyo. Doon ako nakamuan kap, o saril ka buok. Bugtong usaman. Magnet. So, magnet ba, oy? Naboy kanta nga magnet. Nakakabay. Tara din.
Bato balane sa gugma, sada ang tao palangga. Ay, may magnet niya. Karami bato balane, magnet man. Paano kita kanahan ka ba? Magnet. Mawagin mo yung Nagaba pa rin. Madala sa tada. Pero gaba na sige, gimoy. Binuangal. Madala lang tayo. Ako lang kanta ka, ako kanta ka. Kadiyot natin ha. Kadiyot lang. Sige, kap. Ikaw ba? BBS eh. Zaman. Kanta sila kanta gusos. Dili guso. Dili guso. Gusos di, gimoy. Oo, mana gusos, dili guso, no? Dili guso. Guso, dali mo. Dusok ng naong naman. Gusos ay! Gusos. Mau na dia gusos, dili guso. Ang kanang kuan kap, gusos mo na. Kanang Santo Niño maghari ka karon. Okay, duyog, kap. Santo Niño maghari ka karon. Amang si... Okay. Sige. Kapatid na to. Dugin niya. Oo. Ninyo. Ape, Nindot man yung kita, ha? Okay, ape sa tanan, ape sa tanan. Kay para ba ni senyor, okay? Santo Niño maghari ka karon. Santo Niño maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño maghari ka karon. Mao na. Nindot na. Gagusos na, no? Paras gusos. Kap. Ako yung mukanta, pinali, kap. Kap, ending ba? O sa Ending kata song. ni mo pinali. Adios ba? Adios? Dili, adjust, kap. Basta ikator sa magnet. Oh. Mo na ang kanta, pinali, kap. Sige. Kare. Sa mga kata. Ang gugma mo yung naghari. Sige. Diogi. Diogi, kap. Larga kami. Larga, kadiot kayo, gimoy kay nayabag mo ning sistang kap. Gugto na siya, gugto na. Larga. Kaya kada assistant, nayabang mo sa... Larga. Gumbag na nga. Ay, kapitan. Mo ni pinali, kap. Tuno na ka, gugto. Ang gugma mo ray naghari. Na, ha? Ang gugma mo ray naghari. Inagyapon. Kasing-kasing lanit nun. Ang lungsod nga Pilipinhon, kanimo'y nagamahal. Ay mapaghilak ang simbahan uloy anan. Lito kun ka sa akong dila, naghari kasway pagbiya sa abari nga dos kulong. Isong pa yung magnet. Lulitaing na sila nga ang tanan nga nakatabang para sa kalampusan sa itong pista ha. Kuan kanang bangkahan na itong picnic ha. Ha? Magjaming ta picnic. Sige ka. Picnic. Nga magjaming ta ha. Sige. Nga mga ligot ang dagat. Kap. Sige, saltihan ako sila, Kap. Lakip. Sige moy. Pero ina lang sila nga og doon na sila ikanta po bisag unsa lang gamay lang gud. Dagat ra ba na? Okay, Kapitan. Saltihan ako silang tanan, ha? Okay. Unya, modonate kidi sila. Ilabi na slaktoy kay kwartahan man ang tawhan, ha? Mo ba lapok na kwarta na. Ang iwa lang bisag unsa lang ang ikatampo gud. Sige, sayo na kayo nakapoy. Kwartahan man na slaktoy. Kanang muangkon siguro nagletsoin. Mayon ta para malungagan taon ng atong baon. Sultihan ako sila, Kapitan. Nya siguro ang kinakos slaktoy. Si Gimoy ka ha? Mudugo lagi na sige mo'y, Kapitan. Si dugo lang tingnan naghatakag hanting. Naasa na Ikaw ba rin tawanan? Naalay tinigom sad kapoy. Nala, sungkuas lang tanan ha? Yes, Kapitan. Mukuyog ko, alita sa dagat man ka, kuyog ko ha. Nya sa may mong amot tayod. Ay, maado ay amutan. Para good sangkap lang good kay daghan ra ta. Ay, kanilang lit. Kuhan lang kaning, ay dagat ra banano. Ay, ako lang inyo entertainer. Sa entertainer. Masayaw lang ko hula-hula ba, kadabang, delicious from the Caltex. Sabi Caltex, buot ka diha, uy. May seal na sa may Caltex. Ay, kadaghan ba yung mga amaw ining barangaya, uy, paita, hu.
Oh, si Bako. Dagat? Oh, okay na. May problema na. Dagat na lang. Simple na. Kuyo ko. Sige, Gimoy ha. Mga ligo kita ha. Laktoy ko, dili ko gimoy, ha? Ay, Laktoy sorry. Kuan di ay toy. Sorry, Ah. toy ha. Ah. Mutampo Mauna akong diferensya din, ha? Kay? Mangayo ka mo, solicit ka na ko niya. Ang gimoy mo nga, laktoy ko, klaro, ha? Sorry. Good ba sa'yo pag Laktoy papoy, ha? Laktoy papoy. Manak ko nun. Manade. Manade. Kuan ba, paminaw sa. Mutampo ko ta ginagmay. Ah. Nya mo angkon man ang kapitan. Aw sani ka nang kay ang kuno man sa kapitan ng uban kita maginay gamay-gamay lang sa dato. Diba? Share. Sige, ako lang ko tanan. Litson naman ka. Sure. Ako lang ko na ng litson. Ay daghang angkoy, dahil daghang litson sa ablis litson. Ah. O dili ba sa ilang abloy ng ilang bibi litson na ano diya. Oo. Sige. Puso, yapo soft drinks, sa charge na ako tanan. Basta ako tanan. Ah. O di ba dos frinas litson. Porting lami dito. Okay. Sige, kamulay ka sa akong dadon. Ayaw lang sa anak toy. Kanang mag-amutay lang gihapon. Ayaw ako lang lagi. Basta ako rin bahala ng tanan. Gusto mo magdakog live ban, ha? Ayaw lang nga, uy. No, may live ban si Congressman Bibot. Dato. Ayaw na lang lagi. Tulo ka litson, lagi ka sa Fridas litson ako. Baboy? Manok lang, manok. Lugnot ka ba? Dilang unta na ko'y apil si Gimoy kay may pagkaamaw-amaw manggod ni, pero mamugos man gyud si Kap nga ipadalang gyud kuno sa Gimoy. Dagat, by the sea. O Gimoy, mangaligo ta sa dagat. Uy, allergy ba ko ng dagat da? Aw, asa day gusto nimo Gimoy? Swimming pool. O kuan, nga, may nang swimming pool. Kay allergy ko, basta tubig parat. Mao ba? Nya unsa man balibad ka? Ay, sige, niya mo ato, sakalit, mato ka. Oo, magtupis ko. Ay, wow, tupis ha, sa to ba, doha kahiwa. Hilom ay. Wa kay kalain da ang butag di mo blaing ginahuna nimo diha da. Sige, kuyog lang ko. Pero uy, Oh. mutampo ta gamay Gimoy ha. Kay makuwangan unya tas mga pagkaon. Sige na kina, no problem. Say no problem. Muamot ko. Unsa may mangiamot Gimoy? Kuan, inyo lang sudan, niya akong kanon. Unsa? Kaway laro ba nimo tawhana ka uy? Oh, nga nung may laro. Basta inong sinyong sudan, akong kanon. Ayaw na lang kuyo Gimoy uy. Kadaghan na kay kung biktima ana imong kanon among sudan. Oh, lagi. Mao gani. Nahala. Nahugtas mahugtas talis ini. Pili ko ng kalaki nimo. Balihon lang nato. Unsa man pagbali? Imo lang ang sudan among kanon. Ay, lagbali ha. Okay lang tong sa buta. Oy, ayaw lang gud anak gud Gimoy gud uy. Ano lang kuyo kun mauna. Sige, arong way dagang... Maro man ang imo. Away dagang lalis, soft drinks lang ako. Ikaw lang mo sa soft drinks ha. Oo. Sure na. Unsay ako soft drink lang. Na nag-inamaw na sad ay. Ay, kuyog na lang laktoy oy. Ikaw na lang security. Nimo? Sa mga sirena. Ay. Pagka-Domingo, dito naming tanan sa dagat. Beach party nami. Aligri kay ang tanan. Hey! Let! Maligo na ko ha! Sige kaligo na lang nito. Kamo lang oy. Di lagi. Ikalay ako sa babida, be. Uy, Gimoy, bahala ka diha. Uy, bahalag malumos ka. Sige na, kaligo na lang dito. Sige na lang, oy. Katong maligo sa dagat. Okay na, kaligo na lang mo. Let! Ligo na ko dagat, ha? Kaligo lagi nitong gimuyak ka. Di na ba ko bang mulangoy? Pagdalag ka bo. Unsya! Kap! Oh, Lolita. Kap! Hay, mas giboy. Naligo na, kapitan. Nadir mo ito kibaw mo lang ko sa gimoy. Ay, narating nga ito sa baboy. Kaya di ba siya kibaw mo lang, uy? Ay, pulbida, bantayan niya ito sa gimoy, ha? Tingay, malumos to. Unsa? Oh, kabugnos dagat! Ayun eh! Gianon kusog! Alay! Alam naman eh! Alam na yun! Gianon kusog! Alam na yun eh! Di pa ko kumamlamoy! Tabang! Lolita, boy, pagdaloy. Tubag na to sa gimoy. Nga naman, kapitan. Kapit na malumos! Unsa? Sa gimoy na eh! Nakapakapa na eh! Hapit na malumos!
Ano sa? Iniro lang, iniro. Sige na, iniro dayon. Iniro lagi, iniro. Ow! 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 Ah, haskang amawa yung tawhana, way buot. Amaw yun, amaw! Maunis gimoy, usahay magpasabot ni siya nako nga naibog siya nako. Buutan na bakit unta ni si Gimoy pero may pagkaamaw lagi. Makalagot ba? Unsa man og kamoy pasultihon, sugto nako, Lolita. Ay, hello, Bam! Hello! Ay! Hello! Hi! Kumusta na ka, ma'am? Kumusta? Okay, magyapon. Ah. Ginoo, taga-tagpis ka Panlawas. Kana yun. Usa gina. Early in the morning, praise the Lord. Salamat kay Lord. No? Oo, sampung pasali, minister, ito ko amigo sa una lagi, kanigmatan mo, pasalamat ka. Oo. Sa mga milagro nga magkaihi ka pa. Kana, ngo. Oo. Usa gina. Usa gyud nato pasalamatan bam nga kanang inigmata gyud nato makaginawa dita dito. Mao ginay the best gyud kayo. Thank you kay Lord. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat sa mga pag Nay makaon sa misa. Nay makaon sa misa. Oo. Bisan og dili kayo daghang pagkaon board basta gikan sa ato ang labaw makagagahom, babusog kita board. Tanan Pero gyud. ang nindot yun itong pangayon, ang kuwan yun, kanang malayo sa sakit. Ana, yun, Lord. Ang may taglawas. Nga maayo Sa atong tuig lawas, dili kanya 2018. pasagdan. Oo. Nga lidaw na ta ang tibuok kalibutan nun ba? Correct, Kana oo. mga gubot-gubot, ano yung Nga, away-away. husay na, no? Oo. Magkasabot na. Oo, mao ginay importante tanan. Og may adlaw ka ninyong tulo. Nya ingon man sa nagpaminaw ka namo ron. Thank you kaayo sa kanon ninyong pagpaminaw. Og pasalamatan ako ang nag-maintain og nagpalitan karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa mga high blood cholesterol. Dili ta dali nga masakit lang si kang katulawas. Munang kinahanglan kada adlaw gyud ka nga mag-inom og Panyawan Herbal Capsule. Unya ako sa pasalamatan si Paridodong Pintado nga maoy promoter na to diya sa Bohol nga ang iyang mga tao diya sa DYTR Press. Nabati na to unya naggamit po na ni Panyawan Liniment Oil. Ah, thank you kaayo. Salamat kay Paridodong Pintado din ha. Og ni Biloy Luna. Una na may drama ha sa Mabini. Mabini, oo. Oo. Sa Mabini, Pizza 22, si Paridodong Pintado mo'y Moy nagkuan. O ni Biloy Luna nga nagpaminaw ka na to ron, may nga adlaw Biloy Luna, naggamitan ni sa Panyawan Herbal Capsule. Thank you kaayo. O ni paring Yol Marie Gasper sa Yol Merchandise. Busy kayo itong panahon sa Pasko. Pwede ka na nag-shopping. No? Thank you kayo Marie Gasper. No? Merry Christmas. Salamat kayo sa mga pinaskuhan. O gaingon man ni sa Garces Royal Garden. Ni Marie Aster. Og ni Pari Romy. Ma'am Tali di ay ni Sir Boy Abalo. Unya labi sakit at the press sa itong kaigsoon sa Davao. No, kini nahitabo sa Davao nga 36 kabuk mo na trap, no? Bitaw, sa no? usa ka mall. Sa kamol. Mo ni nga kini untang mga yan nga mga mall nga nindo ko ang gutini nga dito man ko sila sa 4th floor. Dito ni matrap ba nga wa nay kadaganan. Ngano man? Ang exit di man sa silong. Ang di man- kayo ni ko ana. ang aso ba? Ang aso mong gudaan mo ay makakuan, makapatay ni mo. Kanang di na ka ginhawa, ma-sophisticated Mao ka. nag-isa? No, mo na nga 36 gigabok patay panahon sa Pasko. Naoy. No, sakit ka kuan ba? Uy, no, Mga no. panghitabo. No, mo na nga ang presidente. Unsay ko sa nag-uol atubor? pa kayo, ha? Unsay hinungdan? Electric wiring din na, basta yung nana. Mao ba? Mallman. Oo. Panahon sa Pasko, marag na puusad ka ba tao or pamilya? Ano wala balay? Di dapit sa inyo ba? Lawaan tres. 86. Out sintay size. Oh, So, 86 nasunog ka. board, no? Oo. Sunog Sa sa... Lawaan 3 sa Kaduldulan. Sa ilan ni Roger, Kaduldulan man nila Roger. Napul Oh, may Roger. Dapat ang katong balansir ba? Asa nang lawaan dos Oh, board? so Lawaan 3 Ibabaw sa Robinson. Naluyo sa kuan. Agi ka mananga ba? Sapat mananga. Nasunog na diha dapita pero sa akbang. iba? Oh. Dako kay pong sunog. Karon diri na sa Kaduldulan. No, bayad mga 86 man tayo kabay. Harap na ba yun, Ate Pres, kaya nasunog ang mga alas 11. Sa gabi eh. Oo.
Oh, sa Dayo na ang Pasko. kuan. Atol nga nagwali si Saro Padre. sa isinuganan atog yun. Ambot na malay materials tingala atol to Tingali wali si sad, Padre no? Cocoy Santo Rosario niagi mga bombero mo nga sa kanang katong mga prayer na di ko maswali ningon siya nga ang gi-appeal nga inaot po nga dili kayo nakuog kanang damage ang sunog kaya na mga bombero nagdagan-dagan at bang simbahan ana. Ang grabe yung guys sunog, Bruno, katong sa NCC Mall sa Davao. amo na nang lagi, istorya oh. dire. Unya, ato sa i-condolence tong katong Nahagbong, nahagbong sa SM. Sa SM. Nilayat. Ay nila dili na hagbong. Wa pa hibaw eh, og nilayat ba, og gihagbong ba. Kanang sa SRP. Dili sa Mandawi. Pero kung gihagbong siya, doon ay Mandawi ba? Or makakita. sa dira? Dito mabulo, Mabulo, mabulo. lagi, mabulo. Kung gihagbong siya, doon ay makakita. Mo lagi. Unsa man sa gawa sa SM o diya so. So, sa So, sa SM. Kana sa may Third floor, tingali sa third floor Basig siya. Basig nagdungaw-dungay sa kanana niya naka-boss aw unsa. Wa pa hibaw isa dinoon og nagdungay usa ka. Nahagbong ba to siya kay kana yung bandilya sa sala ka ana barandilya sa kanang SM inigana suwaw kay Ako kanang kanang marag mo. Mangilo imo oh tiil. murag lain siya kay Oh, tan-awon. Di ba ka tungod anang iyang bandilya sana Bandilya. oh nga sinaw kay ba nga murag dangog Slide ka. nga murag kay mo slide murag kag Bilam din ka story. matuwad isa na ka story ang kuan. murag four Pero na ang igamit kada kutob sa trira kutob ang 4 sinihan naman lang to. Oh, dito, murag dito siya sa third floor. Oh, pero kana gud lain gyud kay tan-awon kana bitang Ngilo, ngilo nga inig-ana nimo ba murag sanaw gyud kayo. Gilo. Tuwal ba si ka anak murag sinaw ba kayo ba murag dali ka madangog anak bitaw. Condolence sa tanan nga mga parinti taon nato. Ug unsay Og nitabo. atos ang gihang yung atong building taon padaganan taon ng elevator oy. Kana mo ni importante ta. Pwede na kakuan. Yung New Year na. Human, pero padaganan. January na. Oh. Kay naman na nahuman ko no board. Nya ambot ngano ang gipandar. Sa kay katarungan. Ilan talang bisingan. What ko nag-wonder ta? Sa kay tuhod na mo. Kinakadihagdan. To di ayap. Dahil kadi to di ahan do nagpatambag na ako kung magsige ko no sila travel ban, close man ang ilang bihayar gisakyan. Pwede ba kuno nga bisag wa sila abog manabol lang gyapon sila celebrity ko jig beauty so kay close man. Oh, wala problema. Kay para man siya kuan ka nang pag-maintain si mong skin complexion si mong beauty. Mutanap good mo. Huh? Ba't di magbalik yan taga to? Oo, sa ingnon. Unsa ibalik niya? Panjawan ni Oh, oil. ganda kay dai nagkamangita. Sige, ato ingnon si Sir Jerry. Ingnon to si Ronald nga okay ba? Sige, paring-bari, parang bini, maring Lindol Pinansyal, diya sa Ilaya San Fernando, no? Happy New Year. Happy New Year sa tanan. Kap Miriano Lasco. O di Sir Fred ni Dong Al o ni Jade Goridia sa Suba, Lamber, Danao. Og ni Ver Robles sa Sugod New Year. Bao, Happy New Year. Ni Vice Mayor Edgar Labella, Happy New Year, Vice. Og naman sa Sabi acting mayor ron. barangay health worker diha sa Gibuangan diha sa Dumanog ba si Michael og si Mr. Arnold Dagom ang mga vihayar diha mga driver sa Tubigon to Carmen. Si Lolita ato sender. Lolita. Nem kay si katao nga nakadaig siya kay buutan pero amaw lagi. Na ligo na dagat nga lumos. Oh, yang gina nga kuan nga paningkamot lang sa hapit mo sa kay yang gina iniro. Niyo sa aw. Apa niya giniro ang tingog? Hanggaw. Sa pagkamot. Buutan ba unta? Anong pagkamot lang. Sige lang ito. Kuwag usa. Sa amo ka na maglangoy nga magtihaya. Bantaw ko sa mo ang sinakayan. Oh, sinakayan. Pag sinakayan ka na magtihaya. Tigaya. Oh, sila kaya. Sinakayan ba? Sinakayan. Ana. Anya gamo kay iniro man. Iniro. Ano kang iniro man ha? Masusaman Mo lang dili man maghayang ang iro baya. Ko ba man naman? Di ano man ang iniro. Oo, anang iniro. Kana maghayang butterfly. Mao na siya tigaya sa to Oh, butterfly na di ba? O isa man. Butterfly ka to mga anak tingala. Backstroke. Backstroke Backstroke na niya. to. Backstroke. Mao na siya breaststroke. Nya backstroke ka na. Nang heat stroke mo na nang kuan. Pag sure ko na mo. Sure. Impake na hits. Unsa gel? Mura ba sa to ko amigo ng session adjourn na? Gawat ang adjourn. Hapit na adjourn. Kana Sige. na ang o kana og para na ako dili man kayo sa problema kaysa
imong kuyog hambugero kaayo. bitaw. Magsigilag turyag pahangin. Oo. Oh. Usa ka magtiayon, gihingin lan atol sa fiesta. Nga naman. Ay, Ginoo ko, ang magtiayon, ang kaning iyahang kapikas, dili gyud mo tabas trabaho, sige lang sa istorya. Kapikas babae, ate. Sige sa istorya, di gyud mo tabag buhat-buhat, sige lang lingkod, sura dito istorya dire. Ang mo ba gipaningon tag tinarbaho? Nya kay bawo siya nga usa di ay sa naluto, usa ka panday. Nya siya ako panday sa ko, purman sa ko, kay bawo ka mo iyang giingnan hangtod nga nagkatrukes. Yeah. So, ang ningon nga, ano yung mga awayo ng kusinero? Panday pa kusinero pa, ikon ani ka lang, huwag ka dyan maglingkod lang ka niya. Huwag ka rin kakahubos ng sapatos. Ikun sa man to nila? Parente. Gingnas na Bisita lang sa di ito siya. Iksuon ang asawa sa babae sa naghikay. Senyorita, di ay siya. Pamauli mo. Pamauli mo. Ano mo kaon? Mga away pa. Hala, kaluoy, no? Gindan ko yung alas 11:40. Hala, Alas no? 11:40. Sa Wala sa siya, hilas. Hilas sa kay siya di ay. Hilas kayo di mo tumaho. Si kagirang buntag hangtod ng gabi. O di kahulbot ka sa mga sapatos. Gila kag istorya niya. Mga away pa ka ng kusinero. Giingnan? Kung kanya ba niya nga kusinero. Panday dahil sa kang panday. Ako purman man ko. Kung gikapoy naman kusinero. Nawa pa ikaw yung kadlaon. Ang loto. Panday pa. Nag-aaway pa niya. Ikaw nagsige kag likod ha. Apa pala sa inyo. Luli sa taon. Andi ka lang kaon. Kaluoy. No comment. Hala. Kaling mo mas main eh. Imo lang na kuan ka nang kuala dadunon ba dadunon. Dadunon. Mas main na sa kanang makakuyo musikit ang away. Na. Okay ra na siya. Kapoy sa gaoy, pirmi. Huwag magsilang kagdaan niya. Da kapoy. Dilin lang. Di kumpay skanding. Ala. Sige let. Okay ra na. Buutan man. Sabta lang sad. Namalingawam sa ka. Salamat ha. Si mong pagpadang atong tulumanon. Kone ko ang paso. Tiyahan.